Hi guys, good morning. Ato mga Lexi mo tagbang sa ubos. Kaya mapalit og sabon Ariel kay para sa isang uniform arong maputi. Maja kay wala na siya naguhilak. Nakamabuna. Wala ka na gibingaw si mong mama. Gimingaw pa. Wala ka ato. Gamay. Gamay ko do, gamay. Palit ng sabon. Basit wala mo giayo dari ilang. Basit na taos ka ng lalay sa sud. Tama nagtinda dari siya ng lalay. Hindi itong lalay nga na Facebook ha nga ang trending. Sa mo tong lalay sa Lexi. Katong trending. Ayaw lay, ayaw. Ingon, sa mo to. Ayaw. Agbo aja lagi. Narari lang ng lalay. Kawa di tao di ay. Initar baga dyan. Dagang na, masunog na ni. Para mo ko nagbutang ukuan. Naman lagi, abri mo lagi. Nana tingali. Yung mag-ayaw ah. Naa. Isud. Ha? Nalagi ito na iwom. Na. Hinay siguro mong inayuhan. Basig na ah. Basig na libang pa to. Diyo ang mga dengeg. Kaya ito agilang siya sa likod. Na ikaw ayaw la. Ayo. Nanglalay. Uy. Pulis ang lalay di. Ay, ayo. Nanglalay. Hurang. Abri mo lagi. Parang sa lalay niya eh. Kano? Yan na may. Naaman ni tao. Hindi nga sa makapag-ayaw rin, Lexi. Agi mo tingag, guwan mo kus ka. Naribang tamis ng lalay. Diyo, wak si Zama kadengeg. Naghuhat ako sa mag-deliver og materialis. Basig mo ano ron. Alam mo ano sa ito? Mau na dyan ron. Ipaday. Hapdi na siguro magtrabaho og tewa sa atep. Kay Juan. Wa pa may deliver. Nakuha nga na mag-materialis. Dias ate Prodelisa, gikan sa Valencia. Ingon na ko nung tatay nga, anan ako sa mo uli ug kanang nay agbay malami na. Hindi na talitag malami na. Hindi na tamo uli litag malami na atong. Naundag ra pagtrabaho ag atep kay ag nagpanday na pundir. Nagsuka kuno. Jaguan pod materialis. Wa pa gideliver kay nakuha mag-materialis. Si ate makadawat kuno si Jag. Porta pohon ija kuno kong ambagan. Nanghatag mo po si Porame og 10,000. Mao to giuna namang order og kanang nay para sa atep. Halagang gihuwat og nabay mo deliver karon kay ahan ang bayaran daan. Karong ini Kalunis. Magdiretso na sila trabaho humana. Namay nang utan og pila kun adlaw dari Panday. Agkuan dari ag magpanday isang adlaw 600 inja libre na si Jag kaon. Sana dagmason jag libor 500. Libre nagkaon pamahaw panood to. Jaw pan hapon na pud ni bahaw apaka na pud kay luoy bisaya di ba lalim mo nang panday lagi. Madon tag patagaan ko nimong dugang ti kay aron nga kuha na kanang may mahamimis nagatep. Tapos ginuog mo kwarta ta manulis ako. Des na ginhanjo re kong Porame ing kudang. Atong ikuan itong bay atong nay paajunon. Natabangi ko nga ko parabang ni Porame. Porame nga tiwer mo ora din ang mahatag. Gistra kay daghang grupo si Zay bayronon kasabutan mo kung Porame ka naman si Zay mga utang pod lagi. Diyan na pay bata, diyan na pay bantay sa bata. Magbayad pa kada buwag mga kanina mga bayronon nila. Diyan mo tong okira. Agawa ng Facebook ang kita ginagmay maadyon lamang nga na ako'y
kita nga na ag Facebook mauni gipaadyo sa bahay ni Tatay Ariston. Tingna lang mas tatay dito. Tingin na tayo para ba nagtrabaho karong adlaw kay kuway nag-deliver. Des na agi nakasudlo ko Facebook. Unsa wala man lagi palit-palit og sa gunsa nga butang nga way mga hinungdan. Arang gitigom. Arang gigasto kan arang mo ka-check up ko. Palit og maintenance. Nga na ba sa og nay masalin. Mao to ang tigumon kay para lagi misbay. Mao to nakatigom-tigom po kog marider yung pudingang rako. Pero basta nagkaluan sa Ginoo karang may tagaan to kog grasya. Nandayag nay makasudlo ko po hunog kanang nay 200,000 na grabing deposit ng Ariston na patauran siya na nag-irkon dari sala matayas din ng sahod api ng bungbong. Pero ang taas lagi ang kwarto lagi may grabing ilara kay ara kagabuk nansa kanang kuwag to tayo isang underground kanang isang higdaanan sa una pwede pa man po na siya himuon ni mong higdaanan karang palamian siya karang piturahan ag mga kilid nga na ipapinising nga butangan pag kanang kuwag ibabaw kanang arkuba arong di itong mga agad-agad mga hug kay kuha nagi agsita tayo di niya ipagaba dyan nga no sa tayo di man niya ipagaba kung naglayas milis nga agad kung ipagaba naman lagi tayo karang ilitso na naman wala may hagdanan di man siya masugot ang ulit magazir maingan man nga nga naman din siya mazo nang may taas-taas ang magkabutangan ang ingang pustatay nga sige na laman kay isa man ng kuanjid halo abay nag-deliver bisa gawat ko daras gawas kay gichata naman ko nga nga mo ni Byron mong tanga kog pila ilang tiles matiles ba kantang salati nga balik waot man hindi ka naman na ha? Tisilan ra sa portahan nasangke na pud labi tag magkita kog laing panday majo lagi tag naay laing panday ba arong madali kayo magdugay-dugay dugay ko kalarga sa Manila ana man ko malarga sa Manila ug mga mana nza ag katong nay catering nga gi-order wa pa pud pila pa ka to kasi mana ang sa mga man lamin tayo ni birthday tatay ma-okay na arong malipay siya gusto ko kuha na ng divider nga na ada sala kan namang magbutang nga gamay nga tungtungan na TV kay arong way mga katungtungan ba way mga aliwares kung na divider nga dakdag may mga pangtungtungan no ipagtungtong bisag ang sariha nga ngila man talawon nga naranta sila na lagi katay diha nam sa salam higda ti oo ganahan sila ikatunya ang kada sala gamay na po ugag sala tangaon zahi mo ang kwarto nila sa tatay da silang butangan sige ra mga puta plywood mahimo sige bitaw para na sila kuan dito para ba si magbubalitok himuan sila kwarto gamay kaning balhin naman sila sala o higdawa naman sila kuan underground kay magkab-kab lagi mo mapakag dyan ng ato man sila mohigda kaya nagpanday lagi rin na agi wapod nagkadimaon ng pagpanday ng kwarto kalibog man basing mapagabas pa kong kahoy hapon na naman zero pa din nag-deliver sila maliad ako ato chukos laing hardware mo kuan order wala gani nila mapinsing pa mo palagi kay busy agalang kuan panday tama di rolling napay trabaho lain asa ka tayo magkitag panday nan ay wakay panday dito kay lati na aman kaya siya libre man o katugan idog ni Lexi libre magkatugan ng panday idog ni Lexi pusta sagot ka Lexi arong takda ni mong kuto Nagano ko kamunggay na request na kamunggay
Si ate nang hagutan nun kasi ganahan ako ng skuan. Na nagtatay dito. Sa mag-birthday mas tatay ti. Nagkajulit to. Bawali ang tunay mo. Ito. Lain pong mag-birthday sila yung bahay. Ito sa ang taas. Kasakay sa tayo di ay. Hagdanan. Disip man. Ay, hawiranan. Ang suway na nagsaka. Okay. Hindi na mo saka. Kay ang lisid na siya. Pangitag pandalig si ikaw. At ila tunay. Inano tunay. Tunay day. Panday kuno ka. Danay baon silik siya. Uy bag-o. Duha ka buok. Sana all. Akarang unan. Nadagan na niyo palit. Nagkapalit na nag-Yakult. Sa kaputos. Nanda. Kama ora. Sakto ra. Yakult ra sa kapak. Kaya naapa man kay mga biskwit. Karong si Manaha. Sunod si Mana. Manawagan na po ta si mong amahan. Nga mga adyo na pagkakonsumo. Unsa nga giwang mga ijaan dari purdoy man. Ako po ang kwarta kay trabaho mas bay. Waga jud ma. Apti og tiwas. Kaugma Domingo. Di man ugma ting trabaho, ting simba man. Ganihan ta ton sa kay wa may nag-deliver. Gahapon na may nag-order og kanang may materialis. Dito sa Kandihay. Pa man pud gi-deliver ganiha. Unja. Madu gani kagamong atep katong nay matewas gibutangan laman og kanang nay pansamantala bang atep katong nay gibaeun. Aron di mi dari mauwanan. Unja ang nagpanday pud sa atep. Naapod si Zay gibati. Nagsigi ko nung suka-suka. Ngari man ganiha kay gikuha na guna agad ang sweldo. Kaya dyan ko nung ipanitog tambaw. Maadyon tawag maulian na to ini Kalunis. Kaya arong kuan ba mahaman na. Diyan na pas kwarto. Kaya arong makalarga na ko Manila. At pero kong Limuel. Kaya wala ko kikilig. Papasin na to na sa Limuel sa Manila. Anja. Kuan mo dahil pud karang naay. Anja nakalimot pud ko. Maadto kog Manila pohon. First week naman siguro sa July. Kay das ni Agi, pagka June 18, mao da ito yung follow-up check-up sa Philippine Heart Center. Nag-chat man ako ang sekretary sa doktor, ngayon na. Reminder, ugma, Teresita Borato, mao na imong kuan, follow-up check-up. Nandya, nakalimot man ko. Abi man ko ka nang nai, July pa da ito, sa katapusan. Di man di ay. Di ara man da sa June 18, sa mana. Saan naman nga, huwag mo ko nakalakat o ka ng ticket. Kaya halag nga nang na, ini pag ka, July mo lakat. Kaya July katapos sa ako muna ka, kaya gang pagtuo, July 28, agang follow-up check-up. Jadi maday July 28, June 28, mandi ay, June, kuan mandi ay, June 18. Nga nila gining gioperahan na, nga ara nagadzag ka, dali ra makalimot. Sa ginalaman, kaning chat na po ko sa ang doktora. Yan siya nga magpakuara mo kung kunari, magpa-laboratory. Okay ra ko no, inig adto na ra ko magkulo po. Okay ra ko no, late nagang follow-up check-up. Dah. Dang haging ka gusteryang. Jamor to guys. Guys, magkita-kita ra pata sunod adlaw. Di mo ko maglaag dahil ko sa bahay latagaw. Kay ko anak iwa dihas na na yung tatayin sa ini Kalunis na magpanday. Dari ko mag-atong-atong. Makawaoga naman na pod ning wa dari agi mong ginikanan sa bahay. Mingaw ba? Bas-bawas ra lagi. Kaya kami pod manglakaw. Silas nanay og tatay ra dari mabilin. Pangmayawon pod sila magikaroy pod. Jakaro na bawasan mi. Kay silas nanay og tatay nagbakasyon man. Laay man di ay mingaw.